Bes! Ay, Bes! Bes! Sulod-sulod, dali! Uy, isa! Saan yung ano ba na? Wala nilakaw. Ay, kabalaka. Ay, Salamat Ay, kayo na. Naalabya kayo tumakapaak. Ay, Lawas ay. Kumot yan ni Mari. Sa ito yung ito. Bes. Ay, magkuanta, Bes. Katabi itong uso nga sayo. Mag-ana ba? Ana to ba? Ana. Ay, katong uso ron ba? Ah, kapag na. Eh, na. Hindi ko sa mo kataro. Ay, sa ako sa misirad ng portangke para sigurado ba? Ay, dito mo ano ay kadlo. Isa, dito na. Mo ni atong ano ron, Bes. Atong diri ta mo kan. Wala to sa lona. Oh, nindot kayo na siya, Bes. Dito, doy ko naman ba? Kung ano ba? Na. Ano, Bes? Ano? Kiyay di maayo. Okay, ikaw. Saan mo pagkiyay? Ano? Kana. Matay magahi mo kanya akong hawak. Ay, ipagawas ni mong lawas din nga humo kayo, Bes. Yasugdan na to. Nana? Oh, kana. Dapat yan. Hubo, Bes. Ana ba? Katong, yung Bes. Kana. Yes, go. Go, kusuka, Bes, ha? Hubuan na lang po niya. Limuot man. Ayaw, Bes. Apil ko. Ikaw lang, bro. Ayaw, Bes. Kasabaan ta, Bes. Sulog lang, Bes, para pag-abot sa kumbana, Bes. Dagar at tagayon. Okay, balik na sugod, Bes. Okay, Bes, ha? Kana, Bes, ha? Ay, Mare! Nakanig ka, Mare! Nagtok-tok mi, Mare! Nagpunta mo, Maria. Nagkuhan mi, Mare. Sayo rin, Mare. Mga friend ako. Toktik. Tok-tek mi. Wala mo gud lingaw ron. Oh, Bawal sa'yo. sukan, guys. Ano ni kagwapong ba? Si Jeff, di ini. Oh, si Eric Imbang. Si Aljon. Duwan ka imo. Dili, Mare. Uy, si Sayo rin, Mare. Ikaw yung mga. Bilay daw. Nagkuhan mi. Dili. Si Eric Imbang. Nadalan akong tinapay ni mo. Oo. So pasulod ko, nakita ka mag-tiktok ang anak. Oo, niya, Mare. Giganahan ko, manahulog ko ng tinapay. Ay, mga ato, Mare. Si Jeff, di ko na ba? Isa mo na. Isa mo na. Wala kong bana. Ali, dari. Uy, ari. Ari. Oh! Oh, dali lang! Isa man! Hi, Vic! Isa man! Nag-tiktok, Vic! Wala ka ba dili? Isa sayaw, Ramilap, oy! Isa sayaw. Nagulama sila! Ano yung tuktok ang anak? Isa sayaw, may ba? Anak, Vic! Yan pa na sila gani Mari. Mari na ko! Dito na kasuwa ng hulang. Sorry siya dire kay ako ni painog kape nga, pan kope. Parang tiktok, ako na magrusaw, may lain. Matay ba pala lima akong magbuto ni laki gud? Wala man! Ako mo to sa laki. Wala, oy! Ayaw Wala, man! Insulto naman ako sa ilong na nimo! Ah, sa ilong ba po? Bakit Lima mama- akong laki. mama- Wala, oy! Wala, oy. Kamo ni Bes? Kamo ni Bes? Kuan ra man eh! Kanang ning palit ka kape! Kani ba? Wala Ako ra siya gipainom kape ani! Wala, oy! Wala man! Wala man ko ilain! Ani simpi girl! Our special guest! Jeff, boses ka lang, guys. Alright, yan, Aljon Ranili. Alright, unahan tayo sa ka-guest dahil po dali. Yes! Ang ato ang name sa kaning tok. And Christian Day Bali! Alright, don't forget to like Jeff boses ka lang, guys. Yes. Ano to? Type ang apelido gani? Aljon Ranili. Yes, right support! Yan, Ricky,